sulbong mo, mga pagdaig kaniya, dito maghiusa kita. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw. Welcome na usab sa to nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin og naghatag kanato kusog ug naghatag kahibalo sa mga butang nga gikinahanglan natong masayran sa atong pagpuyos kalibutan. Sa atong pagsugod ato ning ablihan ug sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat, dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buong Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga maoy nahigugma kanamo, Dios nga maoy naghatag kanamo kaluwasan. Dini mo kaming gibayran aron kami mag-alagad kanimo sa tanang panahon. Imo kaming gipalit o Dios sa dugo ni Ginoong Hesus, sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Amahan Dios nga makagagahom, niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Sa walay hunong nimong pag-atiman kanamo kanimo, kanunay nimo o Dios nga gitubag ang among mga gikinahanglan ug ang mga panginahanglanon sa imong makatawhan wala bang ang imong panalipod, ang imong pag-atiman kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga among ilagaran. Amahan Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo nga imo na usab kaming panalanginan sa imong mga pulong. Imo na usab kami nga panalanginan sa mga mensahe nga mo karong madunggan. Ilabi na o Dios sa mga butang nga nagapanghitabo na o Dios sa among panahon. Mga katalagman nga among masaksihan bisan pas umalabot pang mga panahon. Kanunay nimong gipaabot kanamo nga kinahanglan kami mag-andam sa tanan aron kami takos ug angayan sa pag-atubang kanimo ug sa imong saad nga imong gibilin kanamo. We declare blessing sa matag usa nga ang mga pulong nga amo karong madunggan, humog ang among kasing-kasing nga modawat niini. Humog ang among hunahuna sa pagsabot niini. I declare Ginoo nga imong panalanginan ang matag usa sa ngalan ni Hesus. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban ka namo pagkapanultin usab sa moang pakig-uban nimong programa sa pangalan ni Hesus. In Jesus name. Amen o amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakig-uban. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanato sa ato ang pakig-uban nimong programa. Good morning. Og ako nagadasig nga padayon tang mag-share sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko ngadto sa ato ang matag kaila higala labi na gyud sa atong pamilya. Sa mundong ginagalawa, ang buhay mo ngayon may katiyakan. Huwag mag-alala. Atorong hisgutan mga kaigsunan sa tong mga panag-uban, kining pulong ang tanan bang katalagman pagbuot sa Dios. Mapakilan Kagustuhan ba ni sa Ginoo kining katalagman? Nahanglan masayod ta mga kaigsunan unsaon pag-ila ug unsaon aron masayran nato kung unsa gyud ang hinungdan sa mga katalagman kanang gubat karon sa Israel, Gaza, Palestine, sa Russia, Ukraine ug uban pang mga lugar dapit nga naigubat o sa mga
lugar mga kaigsunan nga dunay mga trahedya. Sa buhay ko Ato ning hisgutan kung pagbuot ba ni sa Ginoo, nangamba, hukom da ba ni sa Ginoo, ikaw ang silot na ba ni mga kaigsunan, o pahimangno ba ni gikan sa Ginoo, pinakagat. o kaha dili sab nato ipadaplin kining pulong natural ba kining katalagman. Kinahanglan masayod ta niini mga kaigsunan aron sa ingon dili makasala ang matag-usa nato kakinabuhi. Kung moingon ta nga ngano nga imo kaming gipasagdan, atong hinumduman mga kaigsunan nga masuko ang Dios kon ang tao nga iyang gigugma nga iyang giluwas. Kanunay na lang magreklamo, kanunay na lang magbagolbol. Maunay giingon diha sa sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 10. Ang mga taong bagulbulan silutan. O niya kung ikaw ug ako dunay pagtuo. Niya kung moingon ta nga bagyo na pod. Reklamo na pod ta mga kaigsunan. Mo ni usas ato karon nga hisgutan. Aron malikayan nato ang sala. Kinahanglan masayod ta nga kining mga katalagman pagbuot ba ni, silot na ba ni, hukom na ba ni, o pahinumdum ra ba ni, o kaha kini natural lamang sa ato ang kalikupan. Kay ganda-ganda, Kay kasagaran mga kaigsunan sa kinabuhi sa tao, mao dayoy masulti nga pagbuot sa Ginoo, no? Mo ni usas ato karong hisgutan. Ang tao kasagaran mo ingon nga pagbuot ni sa Ginoo pastor. Mo ni usas pod nga ato aning hisgutan mga kaigsunan kay daghan kaayo nga mga panahon nga maghatag og mga pangutana sa tao. Dunay mga tao moingon nga pagbuot ba ni sa Dios kining linog, kining baha, bagyo o kaning mga trahedya. Unya kung moingon ta nga pagbuot sa Dios, basin ingnon ra pod nga grabe ra pod kayo ang Ginoo. Unya kung moingon pod ta nga dili kinigikan sa Dios, basin moingon pod nga wala siya'y gahom. Unya mo ni ato ro nga tagaan og pagtagad sa atong panag-uban diri sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanatong tanan. walang katulad mo. Ako nagatuo mga kaigsunan nga naamo kanunay sa panalipod sa Dios, naamo kanunay sa panalangin sa Ginoo. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, Mayong pagpaminaw, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay saya-saya, kay ganda-ganda. okay, mayong pagpaminaw sa matag-usa. Okay, dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga paday nagpanalangin kanato. May buntag mayo nga pakiguban sa ato ang mga pinalanggang mga listener sa ato ang FM station 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Good morning sa tanan nato mga kaigsunan nga nagpatingog na sa ilahang transistor radio. Sa ato ang dial 101.3 nga walay lain nga nagtingog diri sa kabukiran kundi ang pulong sa Dios nga mao'y atong gihisgutan. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pakiguban sa tanan nga mo reply usab sa ato nga programa. Mayong buntag, mayong udto, mayong gabi. Maayo nga pakiguban sa tanang mo reply. Og dalaygon ang Dios nga paday magpanalangin kanimo, kanako ug kanatong tanan.
Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban sa tanan nga naghatod nag mga mensahe diri sa ato karong nga panag-uban. Nindot kayo ang atong karong hisgutan mga kaigsuonan, maghatag kinig kahibalog dugang kaalam sa atong pagpuyo sa kalibutan aron kita dili gayon makasala batok sa Dios. Ato ang katunan karon mga kaigsuonan, mahitungod ining mga katalagman, baha, linog, lunop, bagyo, uban pa mga kaigsuonan nga mga katalagman. Adunay tulo ka mga pulong o kahimtang o hinungdan nga ato karong hisgutan. Una, paghukom sa Dios. Ikaduha, pagpahinomdom sa Ginoo. Ug ang ikatulo, kinaiyahan nga hinungdan. Kanang kinaiyahan mga kaigsuonan may posibilidad nga tungod po na sa tao. So ato karong hisgutan mga kaigsuonan, kung naay mga pangutana, mas maayo nga ato gyud nga matagaan og pagtagad. Aron matagaan atong pagtagad mga kaigsuonan diri sa tong panag-uban, ako kamong gihangyo nga kung duna mo'y mga pangutana diha nga wa gyud ninyo pangutana pas uban, pwede ninyong pangutana diri sa ato nga programa aron matagaan atong pagtagad diri sa atong panag-uban. Kawang lang ang tanan, tubuhi lang sa ligi ang gamhanan, nga nagugna sa tiguog na kalibutan. Siya ang Diyos, kamala. Dunay pangutana mga kaigsuonan nga naabay mga propeta nga puro na lang katalagman ang hisgutan, ug naabay mga propeta nga wala gyud maghisgot og katalagman. Sa Biblia mga kaigsuonan, imong makaplagan diha nga dunay mga propeta nga nagpanagna og mga katalagman. Sama ni propeta Amos, propeta Jeremias. Apan dunay mga propeta mga kaigsuonan nga nagpanagna og paglaom, nga kanunay hatod og mensahe mahitungod sa saad sa Dios. Sama ni propeta Isaias mga kaigsuonan nga puro paglaom alang sa mga tao nga nagkinahanglan og Ginoo. Og tanan nga mga propeta diha sa Biblia naaman tuoy mga katalagman, apan dunay mga paglaom nga gihisgutan. Kumbaga dunay mga mensahe aron makalikay ang mga tao sa katalagman. Dunay mga pamaagi. O niya ato karong hisgutan mga kaigsuonan sa atong panag-uban ang pag-ila sa mga hinungdan nganong dunay mga katalagman sa maning linog, pagbaha o bagyo. Pagbuot ba ni sa Ginoo, hukom na ba ni sa Ginoo, silot na ba ni sa Ginoo, o pagpahinomdom ra ba ni sa Ginoo, o kaha kinaiyahan nga panghitabo nga maoy nasinatian karon sa mga tao. Kung moingon tang kinaiyahan, may kalabutan na ang mga desisyon o kinaiya sa tao. Simbaha ang tuas sa langit, dalaygon ang Dios. Simbaho nato siya nga way tiktihik. Way ikog kanang way wala bitaw tiktihik yun, no? Good morning ni Brother Michael Pangindopon, atong igsoon nga nanukad diha sa Liluan. May buntag ninyo diha, Brad Michael. Kumusta mo diha, bro? Salamat sa Ginoo nga kanang inyong pwesto murag dili kaayo lunupanan. Kumusta mo diha, bro Michael? Og ni Bing Dandan, Sister Arlene Inot is Lapu-Lapu, may buntag uban ni Pastor Renato Inot. Si Gaw Gigi Dinoyo, kumusta man ka diha sa Mandawi, Gaw?
Ang Dios padayon magapanalangin kanimo. Maayong nga buntag ni Ibilin Galito. To God be all the glory. Good morning Pastor Gideon og sa tibuok family og sa tanang kauturan kay Kristo. God bless kanatong tanan. Si Richela Burha, maayong nga pagpaminaw. Good morning Pastor, watching from Bagumbayan, Sultan Kudarat. Good morning. Kumusta mo diha sa Sultan Kudarat? Pa'y magsadya ta kanunay, muday ka nga tinuray. Mulukso-lukso ta, lukso na pinakakusog. Sige ilukso, tanan mo lukso, dayon ta ang Ginoo. Good morning ni Sister Jennifer Flores. Maayong nga buntag ninyo diha Sister Jennifer og sa imuhang buotan og alagad sa Ginoo. Ang imo bana dalaygon ang Dios. Kumusta mo diha? Si GPC Santiago, morning sa tanan Pastor kanimo Pastor Gideon, kapitan ninyong tanan. Ako ininit ra gyud ni nga tubig kay akong nakita nga makatabang nato ang ininit nga tubig. Way sagol, pure ra gyud nga tubig. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban ni Bibian. Sister Bibian, may buntag nimo diha. Si DC, may buntag from Surigao. Sister Pasa, good morning diha sa Opera. Si Daniel Uga, maayong buntag Pastor diha. Dalaygon ang atong buhi nga Dios sa kanunay. Nagpanalipod kanunay kanato lantaw gikan sa Bukidnon. Good morning ninyo diha, Brother Daniel. Si Rachel, good morning. Si Elena Alisna, morning Pastor ug sa tanang mga kaigsunan nagsunod sa kinabuhi. Nagsunod ako kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo ni ining kabuntagon, sa iyang kanunay nga pagatiman kanato. Salamat sa Ginoo sa proteksyon sa tibuok gabi. To God be all the glory. Mayo nga pagpaminaw ni Pastor Eliser Godines. Pastor, kumusta mo diha sa konsolasyon to inyo ha Pastor no? Si Darling Kantungan, good morning Pastor og sa inyong pamilya. Salamat sa Ginoo nga ang tanan pinili sa Ginoo, gibless ang tanan bisan dili diin man sa suokan ning kalibutan. Dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo pagkanindutas mensahe sa Ginoo. Mao gyud nay tinuod mga kaigsunan kon ang tao nagtuo ra gyud sa Ginoo, di gyud na pasagdan sa Ginoo. I-bless kayo na niya. Kaya ang tinuod nga nagtuo mubuhat gyud na sa pulong pamaagi sa Ginoo. Uni ang pamaagi sa Ginoo mga kaigsunan muhatod gyud na sa iya mga saad nga ikaw ug ako panalanginan gyud niya. Saira Galtak, maayong buntag. Si Belinario Florentino, maayong pakiguban. Maayong nga pakiguban ni Maiti Mandagat. Miriam Custinar, maayong buntag. Maayong buntag Pastor Oki Ramedire Pastor. Salamat sa Ginoo gikan ni Michael Pangidopon. Atong solid nga listener gikan pa sa Love Radio tuig 2015. Nagsugod ko mga kigsunan sa Love Radio 2015 o 14 diha dapita nga tuiga. Si Marilyn Orisyon, good morning from Andap, Laak, Davao de Oro. Si Sis Aninaw, maayong buntag Pastor dalaygon ang atong buhi nga Dios watching from Bukidnon. Si Alejandro Rabaca, maayong nga pakiguban, good morning. Og si Miriam Costinar, ki-speaker gyud nako Pastor kay para kusog habang magluto ko. Salamat kaayo Pastor. Makadungog na pod may pulong sa Dios. God bless Pastor sa imong pamilya. Salamat kaayo Sister Miriam sa imong manindot nga mga pamaagi nga dili lang ikaw mo'y makabati kundi ang imo usab nga mga kauban kutob sa maabtan sa tingog sa atong pakiguban. Good morning. Ang Dios magapanalangin kanimo kanato og sa inyong mga kauban diha. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Maayo kayo ang igsuon kanang iyang gihimo. Nakita na sa Ginoo nga dili lang siya mo'y makabati kundi ang iyang mga kaubanan diha sa Pinoy-anan. Akong gideklarar nga ang Dios magapanalangin kaninyo sa pangalan ni Ginoong Jesucristo. Diyos, isama mo ang kalibutan.
Nindot kayo ang ato karong hisgutan mga kaigsunan, kay dinhi ato karong masayran kung unsa gyud ang hinungdan pagbuot bani sa Dios. Umaingon tang pagbuot ato po ng susihon silot na bani or pagpahinumdum ra bani. Dunay tulo ka pulong mga kaigsunan nga ato karong hisgutan nga mao hinungdan nga nung dunay pagbaha, dunay mga katalagman ang kalibutan. Una, paghukom sa Dios. Ikaduha, pagpahinumdum sa Dios. Ikatulo, resulta sa kinaiyahan. Mao ni ato raw hisgutan. Kung moingon tang resulta o hinungdan sa kinaiyahan, apil na dinhi ang gihimo sa tao. Unya kon ang pagbaha, bagyo, linog mga kaigsunan, kinaiyahan, unya moingon ta nga nganong imo ning gibuhat Ginoo. Labi na gyud sa mga namatayan, labi na kung puno na sa kaguol ug wala na pagpugong, na ay mga pulong mga kaigsunan imbis maluoy ang Dios, masuko hinuon ang Dios. Sama bitaw sa nahitabo sa mga Israelita sa panahon nga gidumala ni Moses. Imbis sila makaabot sa yutang saad nga maong Kanaan, nangumatay hinuon dito sa kamingawan. Ang uban, mismo ang yuta maoy mingkaon kanila. Nganuman, ila man gipanumangil og nagbagulbol hinuon sila sa Dios. Oni ato karong bantayan. Imbis ikaw panalanginan, mahimo na noong silutan. Dili gusto ang Dios ni ana mo hinungdan gidala ka diri sa atong programa aron makabaton tag kaalam kahibalo mahitungod sa mga pulong nga ato karong hisgutan. So dili lang ikaw may nagkinahanglan ni ini, kundi tanang mga tao nga may kinabuhi gininhawa ni ining taknaa. Busa i-share kini ngadto nila aron i-bless pug ka sa Ginoo sa imong pagbuhat ni ini. Daigo ng ngalan mo, daigo ng ngalan mo, o among Ginoo, daigo ng ngalan mo. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban ni Sister Susana Pablio nga nanuka diha sa Thailand, Sister Jennifer Savelia Kaparida po watching from Tagum City. Bless morning Pastor, padayon ta. Amen no, padayon gud ta. Mayong nga buntag ni DC Tisyurna. Pwede request kanta Pastor angayan. Salamat Pastor. Ato ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsunan ang gi-request dire sa ato nga programa Awit Makalangit Angayan. Diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga ikaw ako gipanalanginan sa Ginoo. Mayong buntag ni Rosalie Soyak. Mayong buntag ni Kalma lang ta. Mayong buntag ni mo Brother Jelon. Susana Pablio. Mayong buntag Pastor Gideon, Pastor Russell ug sa tanang naminaw sa pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo ining sayo sa kabuntago na kamata nga puno sa panalangin. Dalaygo ng atong buhi nga Dios. Salamat kay Ginoo. Si Ryan Bilimak, mayong buntag. Nobyembre 1, Iwag. Good morning. Naputoy Nobyembre 26, no? Si Rose Bisen, good morning Pastor Gideon uban sa imong pamilya o sa tanan nga nagsunod sa programa Dalaygon ang Dios sa iyang mga mensahe na ining kabutagon. God bless us all. Dili ka bayran na. Mas maayo mga kaigsuonan nga imo ning i-share kining atong programa para masayod pod ang imong mga kaila, imong mga pamilya sa mga hinungdan nga nung dunay mga katalagman. Kay kung dunay mga katalagman, unya ato ang una-una atong pagbati nga pagbuot ni sa Dios, ang hinungdan ni ini ang Ginoo.
malagmit nga makasala ang tao. Unya kung makasala ang tao, imbis panalanginan, silutan na Hinoon. Sama sa nahitabo sa mga Israelita nga giluwas sila gikan sa Ehipto, nakakita silang mga milagro, nakasinati na sila sa pagkamaayos Ginoo, ug sa diha nga sila gisulayan, kanunay na noon silang nagreklamo, kanunay hinuon sila nga nagmulo ug nagbagulbol. Unya kung imong lantawon mga kaigsuonan ang ilang bagulbol, moingon sila nga gidala rami aron dinhimi pamatyon, gidala rami aron dinhimi mga matay. Kanunay silang naglikramo. Ni hangtod ni abot ang panahon nga ila nang kisalikway si Moses. Misukol na sila sa alagad sa Dios, sa gipadala sa Dios. Og ang nahitabo nangamatay sila. Kining pagkabugulbulan o pagkareklamador makapasiranis panalangin sa Ginoo. Kanus aba kasagaran magreklamo ang tao kung dunay mga kalisod, dunay mga katalagman, dunay mga kasakitan. Nganong magbagulbol man ang tao, magreklamo ang tao, tungod kay nagtuo siya nga kini gikan sa Dios. Murag kumbaga limpyo alang niya nga wala say kabahin nganong dunay mga trahedya. Mao ni atorong hisgutan kay kung dili nato ni katunan mga kaigsonan, wala sadtay kahibalo kung unsaon nato pag-atubang o pag-alam-alam sa tong kagalingon sa mga panghitabo sa umalabot pang panahon. Muna nga akong gidasig matag-usa nga ato ning tutukan kining atong programa nga naghisgot ni ining mga pulong unsa gyud ang mga hinungdan kung dunay mga trahedya nga moabot sa kalibutan. Sa kanta pa lang mga kaigsunan matinud-anon ka. Kanang pulong matinud-anon ka, dunay laom nga mensahe nga gikuhaan ni anang maong maawit. Matinud-anon ka. Ang Dios mapailubon. Ang Dios dili gusto ug dili malipay kung dunay usa ka makasasala nga malaglag. Uti pasabot mga kaigsunan, kana pa lang nangamatay nga biktima sa baha mga kaigsunan, ato na nga tan-awon mga igsoon kay dili sayon og dili gyud sayon dawaton labi na gyud sa hingtungdan sa sitwasyon nga atong nasinatian sa atong panahonan. Mayong buntag, mayong pakig-uban ni Regina Porto. Good morning Pastor, dalaygon ang Dios. Si Marites Andales Gantalao, good morning Pastor, request kog song Pagmatana. Oras sa nga programa mga kaigsonan, alas 6:31 sa kabuntagon. Angayan ka simbahon sa tanan. Atong hisgutan na karon mga kigsunan ang pulong nga ato karong madunggan mabati diri sa tong panaguban nga naghisgot sa pangutana nga ang tanang katalagman pagbuot ba ni sa Dios. Monero ato arong hisgutan mga kigsunan. Tanan bang katalagman pagbuot ba ni sa Dios. Diri lang sa to ang panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanunay sa matag-usan nato kakinabuhi. Og ako saning tagaan og pagtagad, ako saning tagaan pagtagad ay kini nga request. Ako saning ipasod mga kaigsunan, ako saning i-set up diri. Para madunggan gyud og klaro sab sa ato ang tagasunod sa ato ang FM station. Pagmatana.
Tungod sa pagsulay sila nagapamiya. Daghan na usap ang nasalaan, diha sa pagtuo sila nahimulan. Isod ko karon unta pamalandungan, kunon sa giingon sa Biblia. Siya nga mula hutayan doon sa katapusan. Siya raw sa unya ang gantihan. Pagkapait kung mobiya ka sa pag-alaga, diha kaniya. Pagkakuyaw niya ng panahon na, basin pagbalik niya mahabilin ka. Igsoon ko karon unta pamalandungan, kunon sa giingon sa Biblia. Siya nga mula hutayan doon sa katapusan. Siya raw sa punya ang gantihan. Agkaanin nga sudungo sa pag-alagat nagmalipayo. Problema man mga pagsulay, pahiuman lang aron makalahutay. Isul ko pamatiya ang malandungan, samtang ang mga pulong niya madungog mo pa. Kay ang kagot malas sa pulong maabot man, mangita ka pati na makaplagan. Ang mata Pagmata na mga igsoon. mo na karon, Kinahanglan magmatata, buti pasabot, masayod ta. ang imong panahon. Aron atong maampingan kung unsaon nato paggamit ang atong panahon nga gihatag sa Ginoo. Mga buhay Dalaygon ang Dios nga nagpahinumdum kanato nga kinahanglan sa atong pagpuos kalibutan doon natay kasayuran. pagmata, Pagmata na mga igsoon, bangon na karon, bangon og tan-awa ang pagkamaayo sa Ginoo. saya ang Tutuki ang mga plano ug mga pamaagi sa Ginoo para i-bless ta niya. So nindot kayo ang mensahe sa awit mga kaigsunan nga ato karon nadunggan sa atong panaguban. Mayong buntag ni Jocelyn Salapare Flores. Good morning, Pastor. Always watching from San Lorenzo, Kawayan, Biliran. Si Elena matud paparanako, Pastor, dili tanang katalagman pagbuot sa Dios. Kini binuhatan rapod sa mga tao, Pastor. Sa manang kabukiran, gipamutol ang mga kahoy, gipatag ang kabukiran, gipatundagan og mga gipatindugan og mga building kanala, Pastor. Gikan ni Sister Elena. Okay, ato na nga tagaan o pagtagad mga kaigsunan ang mensahe nga naghisgot kining pulong katalagman, pagbuot ba ni sa Dios. Atong masayran mga kaigsunan nga ang tanang planeta sa kawanangan ang nagbuhat niini ang Dios. Walay nahitabo sa kalibutan nga dili masayran sa Dios. Og ikaduha pa gyud,
before pagani mahitabo ang unsa may mahitabo sa kalibutan, nakita na sa Ginoo. Tungod kay nasayod siya sa tanan. Kabalo ang Dios sa tanang panghitabo, bisan gani sa una-una o sa pagbati sa tao. Bisan sa mga butang nga wala makita sa tao, kining tanan nakitaan sa Ginoo. Tungod siya ang nagbugna sa kalibutan. Pero atong hinumduman mga kigsunan nga sa pagbuhat o pagmugna sa Dios sa kalibutan, giuban niya ang kitawag balaod sa kinayahan. Kasama aning paglihok sa kalayo, paglihok sa hangin, paglihok sa tubig, yuta. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, gi-programa na sa Ginoo kining tanan. O niya, gitagaan po niya ang tao o katungod o katungdanan sa pag-amping niini o pag-atiman. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, kung ato gyung tan-awon ang istorya sa Biblia mga igsuon nga ang tanang butang sa kalibutan gipiyal sa Dios diha sa tao aron dumalahon sa tao. Kining tanan mga kaigsunan wala usab ni igitago sa Ginoo sa mga tao nga nagtuo sama kanato. Ang atong nasayran mga kaigsunan, gikan sa sinugdanan ang Ginoo nagbuhat gyud og maayo. Walay gibuhat sa Dios nga moingon tang makadaot sa tao. Ang tanan nga gibuhat sa Dios puro makaayo sa tao. Lamang gibuhat niya ang tanan uban sa balaod diha sa kinayahan samtang umol niya ang tao. Ngano moingon kung uban sa balaod tungod kay dunay pagpahimangno ang Dios. Dunay gitugot, dunay gidili. Og ang tanang gidili gipakita sa Dios mga kaigsunan nga kung buhaton og supakon sa tao ang gidili sa Dios, gipakita diha nga dunay gyud resulta. Unya gisulat mga kaigsunan sa balaang kasulatan nga diha imo makaplagan nga tungod sa usa ka sala sa tao nahimong alaot ang kalibutan. Tungod sa pagkatagak sa usa ka tawo ngadto sa sala na naay resulta nga nahimong nakapaalaot sa kainaiyahan. Sa dihang natagak si Adan og si Eva nga nakahimog sala, bisan gani mismo sila naapektuhan. Og tungod ni adto mga kigsunan sugod adto, nagsugod na nga dunay mga katalagman ang kalibutan. Og dunay mga kasaysayan nga wala itago sa Dios sa panahon nga ang kalibutan iyang gihukman. Ug duna po'y mga kasaysayan nga atong makaplagan diha sa Biblia, nga din atong mabasahan diha sa mga libro sa Biblia, nga dunay mga katalagman mga igsuon nga pagpahinumdum lamang. Og ato nang masayran mga kigsunan nga pagpahinumdum o kining gitawag silot. Ang pagpahinumdum mga kaigsunan sa panahon nga adunay pa mga tao nga matarong. Sa panahon nga aduna pa pipila ka mga pamilya, pipila ka mga tao nga matarong. Ang Dios mo padala og mga mensahe pagpahinumdum sa mga tao before ang katalagman. Panahon sa pagsilot mga kaigsunan, kung imong lantawon sa panahon ni Noe, si Noe na lamang ang gikahimutan sa Dios. Og pasalamat ta sa Ginoo nga nadala ni Noe ang iyang mga anak, iyang asawa, ang iyang mga anak. Pero sa panahon ni Lot, nadala man tuod ang iyang mga pamilya, ang iyang mga anak, pero natagak gihapon ang iyang asawa tungod kay misupak sa balaod sa diha nga sila giluwas.
Diha giklaro mga kaigsunan ang paghukom o pagsilot. Dunay panawagan ang Dios, nga dunay pay panahon ang tao. Apan sa diha nga ang tao musupak gayod sa balaod sa Ginoo, musupak gayod sa pahimangno sa Ginoo, malaglag og makabaton gyud ang tao og kamatayon. Mga igsuon, ato ning hisgutan mahitungod sa gitawag katalagman isip pahimangno. Sa ako nang gikaingon, kon katalagman isip pahimangno mga kaigsunan, una, dunay panawagan ang Dios nga ang tao mubalik sa Ginoo. Dunay ipadala ang Dios nga magwawali, magsasangyaw, magsugilon mahitungod sa maayong plano sa Dios. Mahitungod sa mga saad sa Dios. Sa dili pa ipadala o sa dili pa muabot ang katalagman mga kaigsunan, dunay mensahe ang Dios mahitungod sa paghinulsol, pagampo, pag-usab sa kinabuhi. Apan kung ang tao magdumili sa pagbuhat niini, ang katalagman dili mapungan. Dunay ihatag ang Dios nga tagal. Magpadala siya og mga mensahero before ang katalagman. Samtang dili pa ipaabot ang katalagman, dunay mga ihatag ang Dios nga mga panahon o tagal. Kung ang tao dili gyud mobalik sa Ginoo, moabot ang katalagman. Lamang atong makita mga kaigsunan diha sa balang kasulatan, moabot lamang ang katalagman nga pagbuot sa Dios kung wala na gyud mga tao nga nakapahimaya niya. Wala na gyud mga tao nga nakapalipay niya. Mao na gipakita diha sa panahon ni Lot. Apan kung doon na pa'y mga tao, mga kaigsunan, nga nakapahimaya o nakapalipay sa Dios, ang mga tao nga nag-alagad sa Dios, nga diin nakapalipay sa Dios, iyan ang ihiklin. Buti pasabot, gikan pa na sa unang panahon, hangtod ni ining atong panahon nga gipakita na sa Dios ang iyang paghigugma. Wala na niya ipigpihig ang iyang gugma. Iyan ang gibubo ang iyang gugma. Tanang tao sa tibuok kalibutan, iyan ang gipasinati sa iyang gugma. Giatiman sa Dios ang tao tungod sa iyang dako kayong gugma. Ug mao na ang ato karong nasinatian. Kung doon na may mga katalagman ang propesiya sa Dios, iyang gipadayag nga iyang gibilin diha sa Biblia mga kaigsunan, kung doon na manggani katalagman nga itugot sa Dios, ang tao nga matarong, ang tao nga balaan, ang tao nga nagkinabuhi nga mapaubsanon, mapailobon, iyan ang ihiklin. Gani kung imong lantawon dili magani malipay ang Dios kung dunay usa ka tawo nga makasasala nga mamatay. Unsa pa kaha kon ang tawo nga nakapahimaya sa Dios. Kung imong lantawon nihilak manggani si Jesus mga kaigsunan sa kamatayon ni Lazaro. Unsa pa kaha kon ang imong kinabuhi nakapalipay sa Ginoo. Hinumdumi, wala manggani ta pasagdahi sabdahang wala patas Ginoo. Wala manggani ta pasagdahi katong time nga nagpakasala ta. Katong wala tay panahon sa Dios. Wala manggani ta pasagdahi. Unsa pa kaha mga kaigsunan nga ikaw nagdahig na sa Ginoo. Wa manggani katalagman kung imong tan-aw no manggani nahitabo sa imong kinabuhi sa dihang naglunang ka sa sala. Sa diha nga wala kay panahon sa Dios. Wa manggani malimot ang Ginoo sa iyang mga saad. Unsa pa kaha karon nga nag-alagad na taniya. Pero dili na to ipadaplin ang pangutana nganong doon na may mga katalagman.
Tungod kay sa ako nang gikaingon sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, gibuhat kini uban ang balaod sa kinayahan. Ang Dios naghimo sa ako nang gikaingon, ang Dios naghimo sa kalibutan nga adunay natural nga mga gitawag og balaod sama sa paglihok sa hangin, tubig, yuta, linog, ulan, bagyo. Kabahin na sa natural nga proseso sa kalibutan. Kining tanan mga kaigsunan, naagyapoy mga espirituhanong mga mensahe. Naagyapoy mga hinungdan mga kaigsunan. Niya, kung moingon ta nga kinaiyahan nga hinungdan kung dunay mga katalagman, kasagaran apil na gyud ang gihimo sa tao. Sama sa ato ang nabasa kaganina mga kaigsunan, kay ang katalagman mga igsuon usahay resulta kini sa paglapas sa balaod sa Dios o sa kinaiyahan. Sama sa naitabo sa panahon ni Adan ug ni Eva. Sama sa panahon nga wala na'y panahon ang tao sa Dios sa panahon ni Noe. Grabe na kamakasasala ang mga tao. Pero atong hinumduman, kung anang lugara, anang syudara, doon na pa'y mga matarong. Kung doon na may mga katalagman, doon na may mga trahedya, kinahanglan atong susihon. Kung ugaling doon na pa'y mga matarong, basig, resulta na sa kinaiyahan, nga resulta kana sa gibuhat sa tao. Sama sa atong gibasa kaganina, kanang pagpamutol o mga kahoy dito sa lasang. Nga mo resulta nag mga landslide, mo resulta og pagbaha, nga dili gayud mapugnan sa tao, tungod kay binuhatan pod sa tao. Ikaduha kining pag-abuso sa kalikupan, pag-abuso sa kalibutan, nga mo resulta kini kakabos o kagutom. Sama anang makasinati tag kana bitaw daw sama wala gyud, walay kaluoy nga mo resulta og kaning kagubot, kagulanan. Dunay mensahe ang Dios mga kaigsunan nga kinahanglan gyud nga makatunan sa tao. Ang mensahe sa Dios una sa tanan, gugma. Kung ikaw ug ako, kitang tanan doon na gugma sa Dios, kinahanglan ato ning i-apply sa atong isig katao. Og magsugod na una sa tanan sa kaugalingon. Sa kaugalingong pamilya, sa Pinoy-anan, sa kaparintihan, ngadto na sa mga tao. Kay ang pagsugod sa pagkinabuhi sa gugma, dili na magsugod sa laing tao, magsugod na sa tagsa-tagsa nato kaugalingon. Ang pamaagi og mensahe sa Dios mga kigsunan wala niya ililong og itago aron atong makatunan samtang nagpuyo tas kalibutan. Ang pamaagi aron makatunan nato ang paghigugma, kinahanglan tinuod gyud ang atong pagtuo. Ang tinuod nga pagtuo mga kigsunan mo resulta gyud nagkausaban. Mo resulta nagkabaguhan nga budala ngadto sa saad sa Ginoo nga mao ang kaluwasan. Ang tinuod nga paghigugma mga kaigsunan mao ang pagkat-on sa balaang kasulatan. Kung ang tanang magtotoo, ang balaang kasulatan mao'y gitutukan. Ang balaang kasulatan mao'y gihatagag panahon mga kaigsunan kus Ginoo.
ang iyahang paghigugma sa Dios o paghigugma nga magsugod siyang kaugalingon, magdala gyud niya ngadto sa kinabuhing dayon. Pero kung ang tao nga nagtuo ulay pagpakabana sa mensahe sa Dios, mas magpakabana siya sa mensahe sa kalibutan, malagmit ang iyang kinabuhi paingon sa kalaglagan. Kay ang mensahe sa kalibutan, mga kaigsona, na kanunay ang pagpanintal, na kanunay ang maghari, kanunay ang kaibog. Og mauni mataga ang pagtagad sa tao, og mauni hunaon sa tao. Ang sulat ni Apostol Pablo, mga kaigsunan, ngayong gibilin diha sa Roma Kapitulo 8, nga kung maghuna-huna ang tao sa mga tawhanong butang, magdala ni kaniya ngadto sa kamatayon. Nga mo resulta gayod sa gitawag kalaglagan. Usa nga angay natong ampingan, mga kaigsunan, nga samtang kita naana sa pagtuo ug nag-alagad na sa Dios. Usa nga angay natong ampingan kining atong kasing-kasing. Unsaon nato pag-amping ang atong kasing-kasing, magsugod na diha sa atong nahuna. Unsaon nato pag-amping atong nauna, magsugod na pinaagi sa paggamit sa atong mata ug paggamit sa ato ang dalunggan. Kung ang atong mata, kung ang atong dalunggan gigamit sa mensahe sa Dios, gigamit nato sa pulong sa Ginoo, nabisi ni mga kaigsonan sa mga pagtulunan sa Ginoo, sultihan ti ka, dili ka mapakyas sa saad sa Ginoo. Ngaya kang lalinon, iyatang dadon sa dapit nga wala nay kasakit. So unsa may atong buhaton? Samtang ni anatas naghinapos nga panahon. Ang atong buhaton, mga kaigsunan, ipadayon ang pagkat-on sa pulong sa Dios. Pinaagi sa pag-adtog mga tigumanan, pinaagi sa paghatag og panahon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ug usa sa mga muingon ta nga challenge sa atong pagbuhat ini kining social media. Usa sa pinaka naghatag natog hagit challenge, o moingon tang challenge, nagpakita og kalisod sa ato ang paghatag og panahon sa Biblia, kining social media, cellphone. Ang tao nagtuo Ginoo, pero pila na lang ka oras o pila na lang ka minuto ang iyang gigahin para sa Ginoo. Daghan kayo mga tao nga nangayog panalangin, pero wala magkat-on unsaon aron mo abot ang panalangin. Ang pagkat-on aron mo abot ang panalangin, wala nay laing pamaagi, maong paghatag panahon sa Biblia. Apan sayop ang atong makita bisan gani sa kadaghanan. Bisan gani sa mga tao nga moangkon nga dunay pagtuo Ginoo, pero kung makahikap na ganig cellphone, adto dayos mga content, mga vlog, adto dayon mga kaigsunan sa mga video nga magpangisi niya. Nga wala siya maani. Kutubras ngisi. Kutubras pahiyom, katawa. Way resulta. Way panalangin. Nganong dili man gyud nato buhaton, mga kaigsunan, ang buhat nga mo resulta og panalangin. Usa sa mga hinungdan, ang tao, mga kaigsunan, kasagaran sa kinaiya sa tao kining giingon diha nga gustong mailado, gusto nga madato, gustong maharuhay, or naapagyoy uban nga nagtuo Ginoo, pero igamit ra ang Ginoo. Kana bitang mutuo Ginoo nga gigamit ra ang Ginoo, molagad ra kung dunay pangayoon. Makahinumdum ra kung dunay hangyoon. Pero sa panahon nga
mga buluhaton, mga panginahanglan, wala sa higayon. Mao nay mga ilhanan nga ang iyang pagtuo nag-agad lang sa iyang gusto. Usa ka maayo nga o usa ka dili maayo nga panag-ingnan kanang pagtuo sa tao mga kigsunan nga nagdepende sa iyang gusto. Kay usahay ana mga kigsunan ang mabusaran ang gitawag kining kinaiyahan. Kung maabusaran, maabusuhan ang kining gitawag kinaiyahan, mo resulta gyud nagkatalagman. Ang ato ang kalibutan diin kita nagpuyo mga kaigsunan, dili na to ipadaplin nga kining kalibutana sa ako nang gikaingon, aktibo siya nga planeta. Nga diin programa na dihadaan sa paghimo sa kalibutan nga adunay mga bagyo, adunay mga bulkan, puti pasabot, dunay mga paglinog. Unya kung imo sa tan-awon ang gipakita sa Dios nga kining maong kalibutan nga atong gipuy-an, magkadaan kini. Gani ikaw ug ako saksi nga walay butang sa kalibutan nga dili madaan. Walay butang sa kalibutan nga dili mahanaw. Ang tanan magkadaan, isa mahanaw. Bisan gani ang bisag unsa kagahi sa bato, magkadaan siya. Ya, kung imong lantawon kining kalibutan, napundar nis bato og yuta. Kung walay mga bato, dili sad magpabilin siyang yuta. Unya kung imong tan-awon ang bato magkagabok, ug sa dihang magkagabok ang mga pundasyon sa kalibutan, dunay mga pagtipak, dunay paghugno, ug sa dihang dunay paghugno ug dunay pagtipak, mga kaigsunan, mahitabong dunay pag-uyog. Ug dunay pag-uyog mga kaigsunan sa kalibutan, usa sa mga mensahe nga gikinahanglan natong likayan kanang pagpanumangil sa Dios. Kung duna gani mga katalagman, kita nga magtotoo, dili dato dapat tugutan sa atong kaugalingon ang pagpanumangil. Kay kining pagpanumangil sunod ni ana pagbagulbol og sunod ni ana kamatayon. Imbis kita luwason, panalanginan, paingon hinuon tas kalautan. Manong kinahanglan natong masayran. Kung doon na may mga katalagman sa maning bagyo baha, linog, lunop, gubat o buwan pa, kinahanglan magkat-on ta. Una sa tanan, pagpaubos. Magkat-on ta sa pagpailob. Kay kung dili nato kat-unan kining pulong pagpailob o pagpaubos, dali tang magreklamo sa Dios. Ug mo resulta kini ngadto na sa gitawag kalautan. Kay kung nabatasan nato ang pagreklamo, pagbagulbol, mga kaigsunan, kana bitaw ginagmay na amay mga ginagmay nga nalitok sa tao nga wala sa kabantay. Kanang naay panahon nga naay mga lakaw, unya sa dihang mulakaw siya, mukalit og ulan, mukalit og hangin, muingon na sad nga bagyo na pod. Naunsa naman ni Ginoo. Gagmay nga mga pulong, pero dako kay nagdamage sa imong pagtuo. Gagmay nga mga mensahe, pero wala kakabantay nga ang imong panalangin nga gipangayo sa Ginoo nga miabli na unta ni siray na noon. Sama gud sa nahitabo sa mga Israelita, nindot biya kayo ang atong pagkinabuhi karon tungod kay doon natay kapanaminan. Doon natay kanang panag-ingnan ba ang kinabuhi sa mga Israelita.
Muingon kong bintaha ta karon sa kahimtang sa mga Israelita. Kay ang panahon sa mga Israelita wala gyud sila'y kapanaminan. Wala sila'y kapanag-ingnan. Kay sa atong panahon karon naatay kapanaminan. Siya ro og mapalpak gyapon ka sa imong pag-alagad sa Ginoo. Gawas pa ni ana gipakita sa Dios nga grabe kataas o gipatasan pagyud ang pailob sa Ginoo. Sa sulat ni Pedro. Kay dili sa gusto nga malaglag ka. Dili gusto ang Dios malaglag ko. Kay dili kwarta sa lapi ang gibayad sa atong kinabuhi kundi dugo o kinabuhi ni Jesus. Kung ang tao dili magtagad ni ini, munang ni naay gipanagna ang Biblia nga musilaob ang kasuko sa Dios ug walay makapugong na niini. Kumbaga wala nay makahangyo. Sa panahon nga ipasinati na ang dakong kasuko sa Dios, walay tao nga makapugong. Mao na nay oras sa katapusan sa kalibutan. Kay grabe ang pag-atiman sa Dios. Sa tong kinabuhi mga kaigsunan sa tong panahon karon, moingon ko nga bless kaayo gyud ta. Buti pasabot dili na dapat nato gahion ang atong ulo. Dili na nato tugutan nga magbuhat pa ta og sala labi na sa pulong. Atong hinumduman ang atong Ginoo nagbili ng mensahe nga ang tawhok man sumala sa iyang mga pulong ug sumala sa iyang mga buhat. Atong hinumduman ang panghitabo sa mga katawhan sa Dios nga mao ang mga Israelita. Giluwas sila sa Dios pinagi kang Moses. Ikaw ug ako giluwas ta pinagi sa kamatayon ni Jesus Christ. Ug dunay mga ebidensya nga nagpakita nga naantas kaluwasan. Una kanang moadto tag simbahan, magdaig ta sa Ginoo, magtuon tag Biblia. Ipadayon nato na siya. Ipadayon nato na sa walay pagbagulbol. Ipadayon nato na sa walay pagreklamo. Moadto tag simbahan aron ihalad nato atong kinabuhi, buhing halad nga makapahimot sa Dios. Moadto tag simbahan dala na ang mga halad. Nga matod pa ni Jesus Christ nga inigdala ninyo sa inyong halad. Buti pasabot dili lang atong kaugalingon mo'y atong ihalad, kundi ang gipiyal sa Dios nga mga panalangin nga bunga sa ato ang kusog nga gikan usab sa Ginoo. Bunga sa mga abilidad, kaalam, talento uban pa nga gikan gyapon sa Ginoo. Atong hinumduman nga kining tanan gikan sa Ginoo ug para rapod sa Ginoo. Dili nato tugutan nga kita nga nagtuo na ay pagkareklamador. Sama sa gibuhat sa mga Israelita. Nga abli na kaayo ang saad sa Dios. Doon na sila sa saad sa Dios. Nga maong Kanaan. Then dito dili na sila makasinatig kagutom. Mag-awas na ang dugos. Mag-awas na ang pagkaon. Dili na sila mubatig kalisod. Apan sa diha nga sa ilang panaw, kinahanglan bansayon mansoho nila ang ilang kinabuhi nga magpabilin silang magpaubsanon ug mapailobon at tubangan sa Dios aron sa ingon sa diha nga tuan na sila sa yutang saad dili sila mapagarbuhon. Apan sa diha nga nakasinati silang kalisod dali silang mireklamo sa Ginoo. Kumbaga gipanumangil nila kanunay sa Ginoo ang mga kalisdanan. Usahay mo na'y gilitok sa tao. Kuno na ganay mga pagbaha, lunop, bagyo, labi na dunay mga buta nga importante nga nadaot o kaha kinabuhi nga nakalas. Dunay mga tao nga mulitok og dili maayo atubangan sa Ginoo nga makapasira hinuon sa saad sa Ginoo. Gayo tuguti nga usa ka nga magbuhat ni ana.
Ang mensahe sa Dios mga kaigsunan nga kinahanglan nato nga ampingan o titigan, pagpaubos, pagpailob. Aron naatay pagpaubos, pagpailob, mga kaigsunan ko sa Ginoo, dili nato isentro, dili nato ihatag atong una-una ang atong kasing-kasing, dili nato tugutan nga ang atong gusto mo'y masentro, kundili ang gustos Ginoo. Tinuod kitang mga tao gitagaan tagagawasan sa paggamit sa atong hunahunag kasing-kasing. Pero sa paghatag sa Ginoo kagawasan, doon na say mga mensahe nga mga pasidaan. Doon na say mga mensahe nga gitugot, doon na say mga mensahe nga kita gipugngan. Sama ng pagpakasala, buhat sa tawhanon nga buhat, tawhanon nga kinaiya, gididaan ta sa pagbuhat ni ana. Kinahanglan kitang mga magtotoo seryoso gyud ta. Atong tabangan atong kaugalingon nga mahimong magmadaugon. Kay kung dili gayud ta magmadaugon mga kaigsunan, ang atong ngalan nga nahisulat diha sa libro sa basahon sa kinabuhi, papaso na siya. Kung dili gani na siya magpabilin diha sa basahon sa kinabuhi, papaso na gani na siya. Asa naman unya kapaingon? Wala na'y abli ang langit, pero may abli ang impyerno. Ingon ang pulong sa Dios diha sa Biblia, katong mga ngalan nga wala mahisulat sa libro sa kinabuhi, dadon to sila sa kalaglagan, sa ikaduhang kamatayon, linaw nga kalayo, nga dunay asupre, nga diin didto magkagot ang ilang mga ngipon. Kana mo'y propesiya nga dili gid mapakyas. Panagna nga gipakita, gipadayag sa Biblia nga mahitabo gayud kung dili na to ampingan ang atong pagtuo paghigugmas Ginoo. Ang pagtuo paghigugma nato sa Ginoo mga kaigsunan, makahatag nig kaalam. Ngano man, kay kung duna kay tinuod nga pagtuo paghigugma sa Ginoo, ang imong sintrohon ang iyang mensahe. Ang imong tipigan ang iyang mga pulong sa mas imong madunggan karon. Na kung dunay mga trahedya, kung dunay mga katalagman, bantay imong baba. Aron mabantayan nimo ang imong baba, bantay imong kasing-kasing. Aron mabantayan nimo imong kasing-kasing, bantay ang imong nahuna. Aron mabantayan nimo ang imong nahuna, bantay ang imong mata, ang imong idulungog kung asa nimo ni nahatag ug asa nimo ni kana bitang gigamit. Kung gigamit nimo na mga kaigsunan sa pagpamati sa mga pulong nga dili mao, mahimong ang imong nahuna dili gyud mao. Kung dili gani mao ang imong nahuna, ang imong pagbati dili gyud na mao. Kung ang imong pagbati dili na gani mao, ang imong mga buhat di na gyud na mao ug bisan gani ang imong mga pulong nga makahatag nagkasuko kalagot sa Dios. Muna nga kitang mga tao mga kaigsunan, kung doon na gani mga trahedya, doon na gani mga katalagman, dili ta dayon modal, dili bitaw ta basta-basta mulitok og mga pulong nga wala nato pamalandongi. Bisan sa ginagmay mga butang, bisan sa ginagmay nga panghitabo o mga panahon, sama anang gagmay nga pag-ulan. Nga doon na kay mga lakaw, unya sa dihang mulakaw ka, mukalit hinuog ulan. Unya, nangandoy kag dagom, musamot hinuog kainit. Bantay ang imuhang baba. Bantay ang imong nauna. Unsa may mga mensahe sa Dios nga kinahanglan natong tipigan. Mga igsuon, ang mensahe sa Dios, una sa tanan, gihigugma ka, iatiman ka pag-ayo, tanan mga maayo wala ihikaw sa Dios.
ikaw ang giandaman, ikaw ug ako ang giandaman niini. Bisan kung dunay mga bati nga mga panahon, dunay mga bati nga mga panghitabo, hinumdumi magpabilin nga maayo ang Dios. Aron puro maayo ang atong masinatian, maningkamot ta nga magpabilin diha kang Kristo. Munang akong mga pagdasig nga kini naghatag og kalig-on nato. Una, ipadayon ang imong pagbasag Biblia, ipadayon ang pag-adtog simbahan, ipadayon ang pagpamati sa pulong sa Ginoo, uban ang pag-amping. Ayaw pagpataka o pagpamati. Kay asa gani ka namati, tuwa ka nakakaton. Tuwa ka na impluensyahan. Kung namati kag mga hudyaka, mga malaway nga mga pulong, namati og nagtan-aw ka mga bati nga mga panghitabo, puro bati usab ang imuhang bation. Pero kung puro maayo ang imuhang gitutukan, gipamati, mo resulta po nagpuro maayo ang imong bation. Haruhay ang imuhang panglawas, ang imuhang kana bitang panghuna-una, haruhay. Ang imuhang panglihok-lihok, hapsay. Nga kung baga naa kanunay ang pagmaya, ang pagkamalipayon. Labi na, paingon na ta sa Disimbre, paingon na ta nga magsaulog na usab sa gitawag pagkatao ni Ginisus. Labi na gyud sa panahon nga musugat na puntag bagong tuig. Mga kaigsunan kinahanglan kantigutang mupili sa mga dapit nga malipayon. Bisan kung dunay mga katalagman, apan magpabilin gyapon ang pagkamalipayon. Nganuman, kay mao ni gikinahanglan o gipangita nato sa atong pagpuyos kalibutan. Dili ng mga trahedya, dili ng mga katalagman. Ang pagkamalipayon. Ang pagkamaayo sa Dios. Mga kaigsunan. Dili ka ng pagkabagulbulan, pagkareklamador, kundili puno og mga pagdaig sa Ginoo. Hinumduman nato mga kaigsunan, duha ra gyud ang atong pilian. Kaguol-anan, pagkamalipayon, kasamok, kalinaw, kadaot, panalangin, kamatayon, kinabuhing dayon, katalagman, walay katalagman. Mga kaigsunan, kung ang tao unahon ang iyang gusto, sintrohon ang iyang gusto, ang mahitabo ana mga igsuon, maabusaran ang kalikupan, maabusaran ang gitawag kinaiyahan. Siguro moingon ta nga tungod ni sa atong paggobyerno, tungod ni sa ato ang atong isika magtotoo o sa atong isika daw. Pero atong pong bantayan mga kaigsunan, una sa tanan ang ato yung kagalingon. Kining atong kagalingon mo ni ato ang tutukan. Usahay sa batasan sa tao nga kaniadto kusog kaayo tang manumangil. Pero wa tay gibuhat. Katong mga panahon na igo na to. Natapos na to. Bag-o na ta. Buot ipasabot. Maayo na ang imong pulong. Maayo na ang imong kasing-kasing. Maayo na ang imong nahuna. Kay giluwas na ta. Gibag-o na ta. Gimatarong na ta o gibalaan na ta. Buot ipasabot. Kung doon na may mga katalagman, kung doon na may mga trahedya,
dili ta dapat mabalaka. Dili ta dapat mga kaigsunan mahadlok kay bisan unsa pa na nga mga klaseng katalagman, safety ka kay saad na sa Dios. Busa, dili na tutugutan nga kung doon na may mga katalagman, moingon ta nga silot sa Dios, hukom sa Dios, kay ikaw ako itagaan nagkaluwasan, ipakamatyanan ni Jesus Christ. Kasagaran kung doon na may mga katalagman, nga dili pa gani moabot ang katapusan, kung imong lilion ang kalikupan, lilion nimo ang mensahe sa balang kasulatan, kung doon na may mga panghitabo diri sa atong kalibutan, resulta kasagaran sa gusto sa tao. Sa manang gubat, sa ato nang gikaingon, gitapos na ni Jesus ang tanan. Humana, gitagaan na sa Dios ang taog kagawasan. Wala na siya maulipon sa sala. Pero kung ang tao mubuhat og sala, gusto gyud sa tao ang kamatayon, moabot gyud ang gitawag katalagman. Sama anang gihimo sa tao. Kana bitawng pagpangabuso sa kinaiyahan. Kanang ginagmay nga paglabay og mga basura, di gyud pud na makaayo. Ultimong pagpamunit dias basura, mga plastic nga ginagmay dias imong palibot, di ka kaantigong mo punit. Makadaot sa na. Di ka kaantigong mo tipik, makadaot sa na. Mauna nga ang ato ragyon nga buhaton mga kaigsunan, ingon nga kita nagtuo sa Ginoo, nag-alagad sa Ginoo. Ampingan ragyon nato ang atong baba. Ampingan ragyon nato unsaon nato pag-amping, ato ragyong tunan ikinabuhi ang mensahe sa Dios. At ihatagan ragyon nato, ihatag ragyon nato atong kinabuhi sa pagduol sa Ginoo, sa pagsimba sa Ginoo, pagbasa og pagkat-on sa Biblia. Kay bisag unsa pa na mga katalagman, dili ka makahimo sa pagpanumangil sa Ginoo. Hinumdumi dunay saad ang Dios. Wala say gibuhat nga dili maayo. Ngadtos mga tao nga nahigugma kaniya. Puro kaayuhan ang gihiandam o gibuhat sa Ginoo para sa mga tao nga dunay gugma kaniya. Ug dili na mapakyas. Munang gidasig ka, gidasig ko, gidasig tang tanan. Ipadayon nato ang pagtuman sa sugo sa Ginoo, sa pagkinabuhi sa mga pagtulunan sa Dios. Ipadayon ang pagsimba, ipadayon ang paghalad sa kinabuhi ug sa tanan nga naa kanimo, aron ipataas ang Dios, aron malipay ang Dios. Bisan unsa ang katalagman nga moabot sa kalibutan, isipti kaniya. Walay kadaot nga mahitabo sa tao nga naas Ginoo. Una niingon si Jesus, pabilin mo kanako. Ang tao nga dili magpabilin kaniya, daw sama sa usa ka sanga nga putlon. Palayaon para dauban. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, akong mga pagdasig nga pabilin sa paghatag og panahon sa Biblia. Pabilin sa paghatag og panahon sa pagsimba og pagdaig sa Ginoo. Og i-bless ka. I-bless ka sa Ginoo. Ayaw batod pa sa Biblia mga kaigsunan, ayaw lingi sa wala, ayaw lingi sa tuo. Tutok ang Kristo. Ayaw padisturbo sa kanindot sa kalibutan sa mga bisan unsang klaseng kasalanan. Ayaw padisturbo. Focus lang. Muani kag kaayuhan.
Dili layo ang protection sa Dios. I-bless ka sa Ginoo. Muangat ka, muuswag ka, muharuhay ang imong pagpuyo. Lakip ang imong mga pamilya, imuhang pamilya, imong mga kanakan ngadto na sa mga kanakan. Dili na pasagdan sa Ginoo. Kanang mga katalagman nga ato karong nasaksihan, dili ka makasinati ni ana. Kay gitapos na sa atong Ginoong Hesukristo ang kasakitan. Kung imong lantawon, ilalom na tas grasya. Buti pasabot, abli na ang panalangin sa Dios sa taong nagtuo kaniya. Doon na pag-isaad ang atong Ginoo. Dili kaniya pasagdan, dili kaniya talikdan, di kaniya kalimtan. Ayaw ra kalimti ang Dios. Kay kung sa imong gibuhat, buhatan usab ka sa ingon. Ang challenge diha mga kigsunan mao ni, sa pagbuhat nato sama sa pagsimba, sa paghalad, sa pagbasag Biblia. Ang pinaka-challenge biya mga kigsunan kana ra gyung ato ang kaugalingon. Kung ang atong kaugalingon maghari na, kung atong kaugalingon ang gusto niini maunay atong sundon, dili na ang gusto sa Ginoo, dili na ang kabuton sa Ginoo, diha gyud matagak ang tao. Unang pinakalas nga mensahe sa Biblia kabalo mo unsa? Paharia ang balang espiritu. Ayaw tumani ang gusto sa kaugalingon. Aron magmadaugon ka, pagpapuno kanunay sa mensahe sa Ginoo. Pagpapuno kanunay sa balang espiritu. Unsa imong buhaton, ipadayon ang pagsimba. Ipadayon ang paghatag og panahon sa balay alampuanan. I-bless ka. Pero kung di na ka mo simba, kay doon na kay giapas nga trabaho, maluya ka. Og siya, Haring Solomon mingon, ang tao nga luya, luya gayod. Ang tao nga luya, kasagaran, magsugod nagreklamo og magsugod nagpanumangil. Pero ang tao nga dili luya, mga kigsunan, dili gayod muhunong sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung doon na may mga katalagman, sama sa siya sa agila. Kung doon na mga katalagman, idupara niya ang ihang pako o mulupad siya ibabaw sa problema. Muna nga ang tao mga kigsunan nga dunay tinuod nga pagtuo, dunay gunay tinuod nga pagsalig. Ang tao nga tinuod nga dunay pagsalig, dili na magreklamo. Dili na makapanumangil bisan pa kung dunay mga katalagman. Kay alang kaniya naa sa kanunay sa panalangin sa Dios. Kung dunay gubat, dunay kamatay, dunay mga katalagban, dunay trahedya, hinumdumi, ang kinabuhi nimo safety na. Basta naakas Ginoo. Unang kitang mga Kristohanon, dili ta angay mahadlok. Pero dili lang punta magpasagat. Muna nga sa atong gibuhat sa miagi pagyong mga katalagman sama atong audit. Atong audit mga kaigsunan, nakahinumdum ko atong audit. Disyembre 16 man to. Kung wala lang ko masayop, doon ako'y gikasal ato. Human sa kasal, ang mga listener sa ato ang programa sa Love Radio sa una, nga taga Bohol, nagchat na, Pastor, hikli na mo. Kay kusog na kayo ang hangin diri sa Bohol. Nang lupad ng atop, unya ilag yung gibidyohan, perting na yung kusuga. Mauto nga dali may og panghipos ang mga tao, dali-dali og pagpamauli, naapsan gani gyud ang pipila nato ka mga igsuon sa hangin, apan nakauli gyud sila. Unya plastada na ang mga gamit, okay na, kung ugaling maukab ang atop, ang mga gamit di na mabasa. Inaana, prepare gyud ta. Dili sa ingon nga abusaran nato ang gahom sa Dios. Kung doon natay buhaton nga makatipig sa mga butang, buhaton nato. Sama sa atong gihimo karon nga
miagi nga bagyong Tino nga layo pagani nangandam na ta. Ginaog na nato ang atong antina sa radyo, ginaog na nato ang atong signal sa wifi para safety. Para kung galing moabot ang katalagman, walay kadaot nga mahitabo. Inana na siya. Dili na to abusaran ang unsa may mga mensahe nga gipasalig sa Ginoo kanato. Buhaton nato ang maayo mo resulta gyud ni og kaayuhan. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanato sa padayon nato sa pagbuhat sa mga bulhaton nga magdala og himaya, maghatod og kadungganan sa atong buhi nga Dios. I-bless gayud ka bisan gani imong pamilya. Imong mga anak di napasagdan sa Ginoo. Pagtinarong lang sa imong pagkaginikanan, pagtinarong sa imong pagkamahan, pagtinarong sa imuhang pagkaginikanan, sa imong pagkaanak, pagtinarong. Kay dili og dili gayud mas pakyas ang mensahe sa Dios. Kung unsay imong gitanom karon, imo gyud ang anihon. Bisag unsa pa na ang mga trahedya katalagman sa kalibutan, bisag imo pa nang makitaan. Pero kung ang imong gibuhat, imong makita nga maayo o makapahimaya sa Ginoo, safety ka. Di gyud ka kahimog reklamo pagbagolbol sa Ginoo. Kanunay kang mudaig sa Ginoo. Mo nay nahitabo sa kinabuhi ni Daniel ug sa iyang mga amigo. Nga alang sa mga tao, moingon siguro ang mga tao da gigabaan. Pero si Daniel nga nakasinati, nga gitambog sa dito sa langob sa leon, nagdaig ra sa Dios. Kung imong tan-aw na nasas babas kamatayon, makalilisang na kumbaga. Pero si Daniel nga dunay pagsali o pagtuo, labaw na ganitos katalagman, nga atong nasaksihan mga kaigsunan kay wala nagoy kataguan si Daniel. Sa bagyo, namatay kataguan. Kung linog, naatay kadaganan. Pero katong nahitabuan ni Daniel mga kaigsunan, wa nagyo say kadaganan. Pero nagdaig sa Dios. Nagpasalamat sa Dios. Iyang giawitan ang Dios. Muna mga igsuon, atong bansayon, mansuhon atong kaugalingon sa pagdaig. Bansayon, mansuhon nato atong kaugalingon sa pagpasalamat. Sa pagsimba ngadto sa Dios. Dili nato anaron og mansuhon atong kaugalingon og mga reklamo. Aron dili ta kakato ni anang mga bati nga kinaiya, dili ta maminaw og mga bati nga mensahe. Ayaw i-share ng mga bati nga mga mensahe. Kayo nakaangin na sa imong isig ka magtotoo. Daghan kay mga magtotoo, mga kaigsuonan, mga Kristiyano, uban pa, mga pastor, ang gisigig share, mga trahedya. Wag yun mo share nga. Kining tawhana giluwas sa Ginoo. Kining tawhana gipanalanginan sa Ginoo. Puro na lang kadaot, imong makitaan. Mga igsuon, dili na makaayo. Nagpakita na nga wala ka malipay sa diha nga gipanalanginan kas Ginoo. Puro na lang kadaot, diskrasya dito, kamatay dito. Baha lunob dito. Wag gyud kay gi-share diha nga bisan sa mga katalagman giproteksyonan sa Ginoo ning tawhana. Bisan sa kalisod gipauswag sa Ginoo ning tawhana. Di ba magkadasig? Bisan kining tawhana walay propesyon, walay trabaho apan wa pasagda sa Ginoo. Ang gisir noon kining tawhana marang-arang pero namatay. Puro katalagman. Naghatag kag kahadlok sa mga tao. Na mga mensahero puro katalagman. Mga kaigsunan, giluwas na tas Ginoo. Ipakamatyan na tas Ginoo. Wala na'y katalagman. Ato masinatian. Kung naaman tay makitaan, hinumdumi gisipti na kadaan. Mo na hinumdumi. Mo na isugilon nato.
Gisipti na tadaan. Unsa giingon? Wa pagani ang katalagman. Gilikay na ta sa Dios. Pero sa imong pagpangalagan magbinuang sad ka, puro na lang dautan ang imong i-share ipakita ngadto sa mga tao. Siya rog wa gyud ka kakita nga giproteksyonan kas Ginoo. Dunay mga taong giluwas sa Ginoo nganong wala man nimo na isugilon. Kristohanon ta mga kaigsunan. Dapat puro maayo ang ato ang isugilon ngadto sa mga tao. Kana bitaw mo adto tag simbahan aron mo testimony ta. Bati kayo mo testimony ta nga moingon ta nga atong igsuon nga mo ni na nahitabo nangamata iyang mga baka, naanod ang iyang balay. Ang testimony mga kaigsunan mo ni gipauswag ka sa Ginoo. Gibless ka sa Ginoo. Giayo ka sa Ginoo. Gibag-o ka sa Ginoo. Gilikay ka sa Ginoo sa sala. Dili maayo nga testimony mga kaigsunan. Akong kadaugan mga kaigsunan nga bisan kong nakasala, nakapamaka ko pero giatiman ko sa Ginoo. Ilad na siya. Bisan kon ang ako ang mga anak nagpuyo-puyo pero giatiman sa Ginoo oy. Brainwash na siya nga mensahe. Bisan ang akong anak way simba-simba pero naaray trabaho, nakakaon rag sakto. Salamat sa Ginoo. Wa tuon may kasimba pero gipanalanginan sa Ginoo. Bakak na siya. Ang tinuod nga kadaugan mga kaigsunan bisan sa mga panahon nga dili maayo pero nakasimba ka. Nagmadaugon ka diha. Bisan dunay kabisi, nibati kag kakapoy apan mipuli ang kadasig, mihari ang kadasig, munang nisimbag yun ka, mihalat yun ka, munay mga testimony. Dili kay ang gi-share mga kaigsunan, puro na lang kadautan. Wala gay gi-share nga maayo ang Dios. Nanalipod ang Dios. Mga kaigsunan, usabya na ka dili maayo nga buhat nga dili ikalipay sa Ginoo. Nga nasapawan ang gibuhat o paghigugma sa Ginoo. Sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, katuna nato ang mga butang nga ikalipay sa Ginoo. Ang mga buhat nga mahimaya ang Dios kaysa pag-atubang nato diha sukmanan. I-bless ka sa Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nagpanalangin o nagpahinumdum ka nato. Dalaygon ang Dios nga paday nag-amuma sa atong kinabuhi. Akong mga pagdasig mo ni. Bantay ang imong pagkakristohanon. Ang imong dalunggan, ang imong mata, kung asa nimo na gihatag, tuwa ka nakakaton. Tuwa ka nagpa-impluwensya. Sige kag paminaw anang mga propesiya nga mga katalagman. Wa gyud ka maminaw anang propesiya nga gipanalanginan sa Ginoo ang imong pamilya, ang atong nasod. Mga kaigsunan. Kitang mga Kristohanon, dili ta mo tutok og dautan. Tutukan nato ang pagkamatarong pagkagamhanan kay gihigugma kita sa Dios ug iyan natang gibayran. Dalaygon ang Dios magpanalangin ug magapadayon sa pag-uban kanatong tanan. Magampo ta, magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios sa iyang mga mensahe nga atong nadunggan sa atong panag-uban sa programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong mga mensahe. Imo kaming gitudloan kung unsaon namo pag-atubang kung dunay mga katalagman. Unsaon namo paghuna-huna kung dunay may mga bati nga mga panghitabo. Salamat Ginoo nga nagpabilin kanunay sa mga kasing-kasing ang mga pulong nga makapadasig makapalig-on kanamo. Nga mo resulta kanunay sa kadaugan, kalampusan, pagkamauswagon,
sa among pagpuyo diha sa among pagtuo kanimo. Salamat sa panalangin, salamat sa imong pagligon, pagdasig kanamo. Amo kang daygon, alagaran, pasalamatan sa tanang panahon sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios sumaga panalangin og padayon nagpanalangin kanato. Kini nyong suon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning sa tanan. Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad, magapagdaig, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.